Ikumpirma sa Davao City Police Office nga usa ka vintage bomb ang nakutkutan sa usa ka construction worker sa sitio Sunflower, Mandog Proper, Barangay Mandog, Buhangin, Davao City. Pasado alas 5:30 sa buntag ning milabayng adlaw. Sumala sa kapulisan, usa ka J. Bacharpa, 39 anyos nga residente sa lugar, ang nagbutyag nga nagkalot matod pa kini alang sa usa ka fish trap gamit ang pala dihang namatikdan ang usa ka gikadudahang metal object. Nanawag matod pa kini sa iyang kauban og sulay nga gikalot sa tibukan ang maong butang sa pagtuo nga aduna kini sulod bulawan. Apan nagkadugay, nagduda kining usa ka bomba ang ilang nakalutan tungod usab sa hulagway niini. Hinungdan nga nanawag ni og tabang sa kapulisan pinaagi sa Central 911. Girespondihan usab gilayon kini sa mga otoridad ug gikumpirma nga susama kini hitsura sa vintage bomb. Hinungdan nga gikordon ang lugar alang sa kaluwasan sa mga residente. Giaksyonan usab gilayon kini sa Davao City Explosive and Canine Unit hangtod nga luwas kining na-recover. Subay sa gihimong assessment og investigasyon, nasayran nga usa ka klase sa JP-250 nga vintage bomb ang nakalutan. Kasamtangan usab kining gipailalom sa kustudiya sa kapulisan alang sa tukmang disposasyon. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ebano, XFM News.